Hello mga ka-listeners, mayong gabi. Ang oras mga ka-listeners, alas 9:05. O karon magbasa sa kus inyong comment no kay para lumuwa pa naglangas ang akong cellphone no. Mag-upload ta karon sa part 21 sa Limbo. Magbasa sa udaan sa inyong comment mga ka-listeners. Yay, naglangas pwede noon. Basa ta karon mga ka-listeners sa comment. Ang una mga ka-listeners, si Aisa Alcosaybi, hala kanindot di ay diha sa inyo admin, presko kaayo. Wajud tay stress diha. Salamat admin dyan sa sumpay. Na-surrender day ang bataan ni Duro kay kasluno naman sila si Agaton. O yun. Salamat Aisa Alcosaybi sa imuhang pagsunod og paminaw no. Nya si Ungol Toledo Vlog, shout out no Ungol Toledo Vlog. Salamat idol sa syagit no way sa palya no. Salamat po Ungol Toledo Vlog sa imong kanunay nga pagpaminaw. O si Jocelyn Infante, Lord, salamat wala pa ko kabati aning dramahan. With heart, salamat kay Jocelyn Infante. Si Ma'am Isim, wow, new drama na po idol. Salamat kayo idol listening from Indiana, USA. God bless us all with sign of prayer. O asa ra to nawa na sad nawa man aman to mo gini problema ning cellphone na kanina kay di makontrol asa ra to dapit pasensya kay kanina kay mao jud ni makalangan buti ni makalangan kanina kining cellphone no? Si Ma'am Isim no, salamat Ma'am Isim no with sign of prayer, gumamila flower, rose og heart. Salamat Ma'am Isim. Si Lasido, thank you kay wala pagyud ko kabati ani. Salamat po sa pagpaminaw Lasido no, sa managlahing dalan. Yay. Langas sa cellphone ka listeners sa ano ni. Sara to. Si R2M Trijan Mel no. Dol si Priscilla Raganas ang Goliath ang karaan diya sa RMN. Nag-record baka sila sa mga drama atong years 90s na mga drama basin na sila tape ato no. O lagi pud ta na nandiyo tag naa sila yung mga ingana mga kopya biton sa ila pud nga kuan ba throwback biton. Ibalik nila og aired no. Nindot ba no kanang mga drama sa una kay nindot man gud no. Kay nindot ang mga drama sa una gid. Di ka mahayan itong mga drama sa una kalasinas no. Mga action drama no, labi na tong kanang drama sa kanang unig-udto bitaw nga action kayo. Si Francis Paris ang bida. Katong Cordero nindot ng drama sa una mga action gid ba. Pulapo, mga napoy mga drama yung kagabi Aguilando, katong Desperado nindot po to. Dante ang Vigilante no, mga nindot nga drama sa una ba. Tapos mga horror nga drama sa una basta. Magkainom doon pa man ko mga nindot ito sa una nga drama ka listeners. Unya kay galangas mag cellphone. Unya na natiwas sa mga listeners naghuman sa drama no nga part 21 sa Limbo kay good makasungot ng cellphone ni. Ta karaan naman ko nga murag gahi na kayo screen. Mga listeners, maglangan no kay malangan butan ning dramahan no. Paminawan niyo ang part 21 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning nasugilanon, Limbo. Magdanag-cash sila si Mrs. Grace para anang bataa. Eman, unsa ba? Ibaligya na nato ka ng bata.
Karong gabi una. Doon na ba sila si Mrs. Grace? Doon na sila. Sige, andama ang bata. Isuod siya sa budiga. Bantayan ang batang maayo, ha? Nang madaspatsa na karong gabi una. Ilang ibaligya si Shana. May anino nga nagkamang-kamang sa unahan. Kung mo paduol ka tinis ako na imuntahan. Impat sugod ka. Tawag yun ka na. Ni Asya pa ingon sa akong kisuksukan. Malas ka lang kung mulahos ka din eh. Miliko siya. To siya pa ingon sa pikas. Makaabot lang unta ang mga pulis sa nahimutangan nilang Dorina. Ay, Dok! Ay, ni ang tubig nga imong gipangayo. Magtubig lang ka, Dok. Dili may mong muinom ko. Nasa kakuyaw ang akong asawa. Loy, ikaw ba? O ikaw na wadyo kay buot eh. Ibaog yun na siya nga to as gubas, Ma'am Dorina. Paim nun maninoon na niyas do. Ay, ang ako ba? Ay, kuan ba ka nang... Ay, soda raman ko ng ako. Bada, oy, di may mong mo inom, oy. Kay basig mahubog siya. Unya, manawag si Ma'am Dorina. Unsaon pa man niya pag-agto kung hubog na nasdok? Posto sinang lingling. Kinahanglang limpyo ang akong utok karon. Ay, maol na. Ay, Maog yun. Bitaw. Hubog man noon na ang sa kabaya, Loy. bitaw. Hosto na lang. Ay, bitaw rin. Tudahan man sa tanim mong maayo eh. Ang! Sayop man yun ang pagtuos uban ba? Nga sabino na ang kahupayan sa problema? Unsaon pa man pagkahuman sa imong problema kung mahubog ka? Labi nag-inutang ang imong giinom. Ha? Punan hinong problema ni mo, ana. Nahibaw ka, Baloy, nga 90% sa krimen, adun na gyud natampo ang bino? Ay, nasoko ka rin. Wa! Unsa gisulti ni Dorina nimo sa diyang gijudo kaniya, Dupoldo. Wa man, boss. Nganong nagpalupik man ka? Nakalitan ko, boss. Kalit na siyang mitungas akong luyo. Kinahanglang madakpan na nato si Salome o Dorina, Dupoldo. Kinahanglang mamatay na si Dorina aron malubong sa kalimot ang iyang plano nga pagbungkag sa tong grupo. Pero, dili naman siya utok ni Salome, boss. Bisa na. Wa ta makasiguro. Kausay ni mga adlaw maulian siya. Ug mahinumdum siya sa tanan, labi na sa iyang mga plano bato kanako. Tuod sab no. Mao nga kinahanglang maniguro ta. Patyon pag-usap si Salome. Nagkatag naman sa kakahuyan ang akong mga kauban karon, boss. Ilang gipangita na sa Salome. Huwag kisaw sa atubangan sa punika. Ug nahilom na sa Chichana sa soda. May sakinang napaingon sa punika. Ang mga pulis na tingali na. Pero, hilom man. Mupaduol ko gamay. Kinalang maklaro na ko kung kinsa ka nang miabot. May sakyanan nga nagsingabot, Dupoldo. Panganda mo. Eman, Oh, mo na kita sa Mrs. Grace. Ikaw na makikisabot niya, ha? Kaya wa pa siya makakita sa bag-o na kong naong. Magdudaon niya siya, inigpailan ako. kuha ang bata. Andama lang diha sa luyo sa pultahan sa budiga. Okay, Eman. Oh, sakyanan na yun ka na ni Mrs. Grace. Binayranay na.
pulis ka na sa kinan nga miapot. Itom ka na nga sa kinan. Dili ni mahimo. Kinahanglang maunhan ko sila sa ilang plano. Si Mrs. Grace, digid kini. Haida ang akong bagong baby, Emmanuel. Kalma lang, Mrs. Grace. Pakitaon ako sa kwarta. Sigurista ka lagi hapon. Abi na ko og sinika ang matubang nako karon. May gibati si Nika. Mga nga ako lang una ang niya karon. Hay ng kwarta, Mrs. Grace. Gador, ang bag sa kwarta. Ibutang dire ibabaw sa auto ang bag sa kwarta. Oh. Sorry nga maniguro gid ko, Mrs. Grace. Okay lang. Gador, ablihi ang bag. O, sige. Ipa, Eman. Karon ang bata na sab ang gusto kong makita. Di na kinahanglang ang bata. Dali, baby. Nana ko, Mami Giselle. Uy! Kagwapang pagkabata. Baby, ako ang gisugo ni Mami Giselle nga kuhaon ka. Ha? Ah, dali na, baby. Ah, uy! Oh, Unsa ka ron buto? may mitraidor! Ah! Padong! Sir Grace, ako ko! Tuwari to dapita ang buto magikan! Ah! Naigo ko ang pangungong babae. Padagan ang ahot ko. Pulis kami abot. No! Pangitaglig, agyahanan ka, Dor! Iyan na ang kapulisan. Kailan makapadoon ko sa budiga. Dali! Dili! Ay! Dili! Doon sa mga! Papusil ka sa ong mata ka, ha? Dali! Kinahanglang makapalayo ta din eh. Kay wa pa ka mahimong kwarta. Nili ka! Nili ka! Uy, bala! Dorina! Oh! Ako! Mamatay ka! Dali na, bebe! Hindi na rin na! Abana! Wah! Si Salome! Nakuha ni Salome ang bata! Boss, dali, tre! Oh, pulo! Manibata lang da! Dili matabang ang kapulisan, dali! Dali! Traitor ka! Emmanuel! Oh, naigo si Madam Grace! Dali na, boss! Siya na, dagan! Dagan! Ikatoy na akin! O niya na tamang hunong kung malayo na kita din napita. Dali! Dali! Siya na! Siya na! Siya na, okay ka lang? Akong
Agakon, teka! Ayaw paglihok. Siya na, mamiya na kita din eh! Dali! Ayaw magsinggit, baby siya na! Dali na! Mamiya na kita din eh! Panuway! Boss, si Ma'am Nika. Atong nabian sa budiga. Bahala na to bayana. Kung madakpan siya, di lang yun siya magpatagag-ukab siyang baba. Kaya patay yun siya. O niya, boss, asa ba tayo ni? Sa takumbay o sa gamay? Adto ta sa mubay ni Salome. Mas luwas ta dito. Adto ta maghuna-huna sa sunod na tubuhaton, do, Puldo. Pero boss, ganun kalit magkang miabot ang mga polis. Kaysa ba'y nagpindot nila? Wa na'y lain. Si Salome ang nanawag og pulis. Panuway siya. Kinahanglang mamatay nagyud ang akong asawa, do, Puldo. O boss, mauna ang among misyon karon. Ang pagpatay ni Salome. Ay, nang kasi Dorina. Wa pa man gid siya manawag pag-usap. Ay, Gok! Gok! Ay, kuya, what's balitas radyo ay? Ha? Nga naman. Ay, Unsa may balita, ha? Ano sa kabudiga ang president sa mga pulis? Kung doon ay mga patay, kay armado ang mga tao dito o nanukol sa mga pulis agoy. Unsa? Kung doon ay usa ka babae nga naapil o kamatay, Dok. O, unsa? Dili. O, ginganlan ba ang babae nga namatay? Ay, wa man, Dok. Kinahanglan makapanawag ko sa akong galang pulis. Dali. So, dali, baby siya na. Kang kinsa maning bay, ate. Ako kinimbahay sa una. Ano tama na ako din eh. Ate, nagdugoy mong dughan. Tapsing lang ni. Padoktor, Dili mahimo. nga naman, bakil di ay ko. Nagkasa ko sa una. Mao nga, dili mahimo nga mudang ko sa mga pulis. Ha? Pero dini man kapag. Ay, nalang pagsapa. Limpyuhan ko na lang una kining ako samad. Siya na. Hello? Dorina? Joseph, nagkidala ko og tambal sa samad. O, unsa? Samdan ko. Pain ka magkaroon, ha? Di sa akong bahay sa una. Ari ako. Okay. Hain mo ng dapita. Isira ng tanang mga bintana. Di ta magpasig sa suga. Oh, Boss Eman. Oh. Gihinungdar o gabi una. Panuway. Lahat ng tanan, boss. Kapin ang gate. Kinanglang magtuo ang mga silingan nga way tao kinimbaya. Okay. Bupahuay una ko gamay, do Puldo. Boss, pasagdan na lang nato si Ma'am Nika. Kung manawag siya, pataguan lang una siya. Bisan asa siya gustong mutago. Kibiyaan lang ko ni Eman. Salbahe siya.
Anhilang una ko din hisala inamong budiga mo tako. Maayo din kay way laing tao. Aray. Kinahanglang makaibaw ko sa balita sa kawas. Wisit! Tina, ikaw. Ayaw pagsaba. Tago dito sa susa parador. Ayaw kay pagsaba. Aba. Ayaw paggawas kung dili ta kasampito na. Ha? Oh, ate. Sige. Kinsa ba ka ni? Dili pa ka ni sila si Olivia? Kinsa na? Joseph. Joseph, dali. Sud. Oh, painin mong sumad, ha? Dali. Pahilo na diri sa kama. Dali. Tapsing rin siya, pero nagsugod na siya og ngul-ngul. Okay, dali. Higda. Kita na ako kung madara ba nagtambal din eh. Dili ko mahimo magpa-ospital, dili ba? Oh, ha? Higda na. Tanaw na ko ang imong samad. Boss Iman, buntag na. Unsi plano? Una, kinahanglang makitaan ang papel nga gibasa ni Dorina sa sud sa gamayng box nga iyang gitaguan sa siya pa si Salome. Diha man ka sa pagbasa niya, boss. Diha ko. Apan, nagkagubot ni sa dihang ako ning gipugos sa pagkuha niya. Wa ni niya mahatag nako. Pero nagkaguliyang maning mga butang din eh. Basig na habilin ang maong papel. Basta pangitaon ta kini. Pero, boss, mayot tingali, boss, nga mupalit una og pamahaw. Sige, pagpalit. Pero pag-amping, nga di ka makita og lain tao. Pasalamat ka. Nga di kayo law ang sama sa imong bukton. Dili pagikupat yun sa Ginoo. Ganun mo ka makag nasagmuyo. Galit lang misantop sa kunahon na ang Ginoo. Dorina, na ang Ginoo sa tanang dapit. Masangpita siya sa tanang oras. Pero, magkasasaha ko. Oh. Ha? Paminaw na ako. Dako kay kugsa sa kalibutan, Joseph. Matod pa sa kong inahan. Ang importante nga magbasol ka sa imo sahab. Og di na ninimo buhaton pag-usap. Human ka makapangayog pa sa ilos Ginoo. Oh. May lain bang tao din isod? Hala, si Shana. Ablihin ang aparador. O pagaw sa si Shana. Ha? May bata diya sa sud sa aparador? Oh, dali Basi na unsa na siya diha. Nalimtan man lang nako siya. Oh. Bata ni. Nakatuog nga nagluko. Data siya diri sa kong tupad, Joseph. Oo. Oh. Kahimsog niyang pagkabata. Ano siya ibutan sa kong tupad? Oh. Kagwapa ini bata. Liwat siya nimo. Oh. Dorina. Joseph. Siya si Elizabeth. Unsa? Tanawa ang iyang naong. Di ba? Liwat siya nimo. Pero, ingon sa di ko makatuin eh. Unsa may imong kamatauran nga siya nga itong anak. Tungod kay sinagop lang siya sa akong kaila. Unsa? May mo pag makikita ko sa imong kaila. Paabuta lang.
Moabot ra taan nga punto, Joseph. Sa pagkakaroon, maghuna-una ta kung unsaon nga mabutang og luwas nga lugar ang atong anak. Dorina, Mahimo bag piyungon anak ko kadiyot ang akong mga mata. nganong dili? Gikinahanglan nimo ang pahuway, Dorina. Sige. Salamat. Gipiyong na niya ang iyong mga mata. Gikapay kay si Dorina. O kining bata. Ang iyang naong. Ang iyang ilong. Siya gyud si Elizabeth. Boss, kalma lang, Boss Eman. Wa gyud dinhi ang testimony ni Salome. Boss, basin na wag tang yun, boss. Maayo lang unta kung husto ka sa imong pangagpas. Unsaon naman lang kung tuak kini kang Salome. Dako ang mamahimo na to problema kung tuak gid kini ni Dorina ug mapamatud-an niya sa hukmanan nga siya si Salome. May lusot gihapon ka, boss. Na-amnesia man siya. Naglibog pa siya karon nga siya si Dorina. Bisan may bawo na siya, boss, nga siya si Salome, nga imong asawa. Magduha-duha paghihapon na siya sa pagduot nimo. Abisa na! Kinahanglang mamatay na si Salome o Dorina! Period! Oo, good, boss. Mong sige. Patyo na yun nato siya. O kinahanglang mahitabo ka na sa labing dali nga panahon. Amo ng trabuhoon, boss. Karong gabi kinahanglang sak-on na ang bahay nila sa doktor. Ha? Oh, ano bang misigam ka ng mga mata ni Mudo Puldo? Unsa man, nahadlo ka na kang Salome? Wa man, boss, pero... ay sakit pa manggod akong kalawasan, boss. Unsa man, gusto ka nga ikaw ang akong unahon sa pagpatay? Ayaw, boss. Lagi, boss, karong gabi Musa kami balik sa bahay nila ni Dorina. Ayun man sila. Pero ako na lang usa din sa kwarto. Joseph? Shana? Joseph? Hello, Ate Dorina. May kay nagmata ka na. Nagpalit kog pan og kape. May nakakita ba di mo sa gawas? Oo, pero gamay ra kayo nakakita. Ang tag-iyara sabi kere og pipila ka customer nga nakakita na ko. Mayo. Dili mahimo nga daghan ang makakita nga ni among inimbaya. Tangkin sa manining bay, Dorina. Nganong yanor makitang nakasodi ni. Dorina, please, sulti ko. Kinahanglan wa ka na gitago na ako karon. Labi na nga, niya na nato si Shana. Joseph, kuan. Ako kinimbay sa unang panahon. Oh, Dorina, may nahinumduman ka na ba sa imong nangagi? Ha? Uwa pa ko'y mahinumduman, pero may kaila ko nga. Nga nakaila sa akong pagkasalume. Ug siya ang nagtultol na ako inimbaya. Usa, kung mauna, may lain ang nahibaw nga na-amnesia ka? Huwag yun magtuo si Olivia nga na-amnesia ko. Hapan ako siyang sultihan nga nasakit ko. O nga, wa na sila makakita pa na ako. Ug kaniya ang ideya nga doon ako'y bahay ni inindapita. Mao ba? Busa, luwas ra kita din
si Nika. Hello, Nika. Osman naman. Pasagda na lang ko ni mo. Nika, kalma lang. Hain mo karon. Di amin sa mong bahay ni Salome. May gisusi lang ni si Puldo dere. Hain ka man karon, ha? Di ako sa budiga na to sa bukid. Kung ako diri aman. Diha ka lang. Kay may importante ming buhaton karong gabi. Osman ha? Mahibaho karaon niya. Pahuway na lang diha. Ug ayaw na yun pagkumpiyansa sa paglakaw-lakaw, ha? Pero dili mahimo nga ako ra sa diri. Nadakpan ang atong mga ubang nga sakop. Pa sa ospital ang ubahan. Makalabang na lang kita ining maong krisis. Kalma lang. Diha ka lang. Sige. Bye. Boss, nakontak na ako si Elmo. Si Kaloy ug si Peter. Kami ang musaka sa lang bahay ni Dorina karong gabi. Sige. Maayo. Dili mahimong langano nato ang paghipos ni Salome Puldo. Mo'y gusto nako nga makita na ang patayng lawas ni Dorina. Unsan ang gisigihan ni Mog, lili sa gawas. Naniguro lang ko. Nga wag yun nakasunod ni mo din. Ilabi na sa mga tao na Eman. Dorina, mangayo na lang tagtabang sa kong higalang pulis, okay? Dili lagi mahimo. O ganong di man mahimo, ha? Dorina? Tubag ako, Dorina. Nganon di man ka gusto nga tabangan ta sa mga pulis. Kasaligan ang akong kontak sa kapulisan. Basta, dili mahimo. Dadakpa na ang ubang mga sakop sa sindikato nga dito sa budiga, Dorina. Ang babae. Si Mrs. Grace. Unsay nahitabo niya? Patay na siya. Mautoy angay niya. O, Dorina? Ikaw bang nakaingon nga namatay katong Mrs. Grace? Ha? Tubag ako. Ikaw ba'y mipatay sa mga babae? Dili. Pero angay lang nga mamatay ka ng klasiha sa mga sindikato. Uwa sila'y kaluoy nga manguha og mga bata para ilang inegosyo. O, Dorina. Nakita ko. Nga bayra na unta ni Mrs. Grace sa Iman. Alang kag siya na. Mauwa ko makapugo. Gipusil ko siya. O, kinuko ko. Gisanta ko lang sila sa daotan nilang binuhatan, Joseph. Dili ko musugot nga mabaligya nila si Baby Shana. Dili cute. Himos siyang anak. Kailangang mahibalik siya ni mo. Dorina, atong anak si Shana. Atong anak. Ha? Oh, Dorina, asa mo ka? May susunod Dorina! sa gawas. Anong maglikay mo sa pagpakigsultin ako? Doon kay bahin ka, Shana. Usa ka botelya ang tubig, day. Ani ko din sa atbang magbantay sa bahay. Bila na makita ko dayon. Kung kinsi mo duol sa bahay. Ma'am? Salamat. Usa may sunod akong buhatan. Angay ka nga ako sultihan si Joseph sa tinuod. Kung kinsa, ug unsa ko. Pero kung mahibaw siya sa tinuod, posible nga iya ko ipapriso. Dili mahimong mapriso ko. Naggawas nun pa sila sa Eman sa ilang kadautan. May sakinan nga mihunong sa tungod sa among gate. Dili ko maklaro ang sud kung sikin sa kini. Bayad na ako. Nasundan ko tingali sa mga tao ni Emma si Joseph. Excuse me. Unsay ato? Hoy! Salome! Ngano, Olivia?
Ay, nangita yung ni mo. Kaya nagsige ko og kontak ni mo, dili ka naman makontak. Nga no. O sa'y tuyo ni mo. Ha? Nindutan ang kundi ining auto nga imong gigamit. Ay da, hinuwa man ran ni nako eh. O sa'y tuyo ni mo. Panahon na nga ikaw na ang mamilyonarya og mopuli sa grupo ni Mrs. Grace. Kay patay naman siya. Ha? Og nagkasabot ni si Edmond nga magtukod ta og atong kaugalingong grupo. Dili. Pero, o di ba, dugay naman kang nangandoy nga makapuli ka sa dapit ni Mrs. Grace. Nausab nang ako pangandoy. Magtarong na ko sa akong kinabuhi. Ug mausab na'y buhatan ninyo. Sige, lakaw na. Pero Salome, Lakaw na! Ug ayaw na pagbalik ni. Lakaw na! Oh, sige, good. Wala ka, good. Mubalik na ko sa bahay. Loy, gabi naman. Wa pa lagi mabalik ang doktor. Wasab si ma'am. Ay katabang naman ko ta. Ay dili masata nila ginikanan. Ay magpaabot na yun ta kung mamauli ba sila o dili. Nahala, pukawa lang ko kung makatuog ko, ha? Aw. Pagpuli-puli, tagbante sa gate. Ay, naunsa man ka. Mayawi manggod to sila, Loy. Makasodrag yun to, Loy. Ay, hae magmaay. Ay, hae may maayo, be. Kung mag-inom kag gamay. Inom tali. Dali. Naaragkat kat ako sa unang paingon sa suod sa paril na ni Dr. Bertan. Uy, sinyasay na ta. Kana. Kaya tapita, mauna ang atong katkatan. Dadaan ang taas nga hagdanan nga dani mo. 3! Una nagkatuog, Joseph. Bantayan ta mo. Ikaw ang dunay sa Madurina. Ikaw ang angay matug. Gikulbaan man ko. Tungod rin at sa nitabo ni mo. Sige na, paway na lang. Bantayan ka. May tao. Lakaw. Uban ni siya na sa suot sa kwarto. Ako na'y susig ni inay na nuktok. Kinsa maganing na nuktok ng gabiin ako. Andamon ko akong hunting. Wa naman sa panuktok. Mga tao sa kasada na tingali ito nanuktok. Naana sa ba? Ayaw, Salome. Ako kini. Ngano ni Aka? Sige, tabo. May kauban ka, Salome? Ha? Sulti, Salome. Imo ka ng uyab? Ako si Dr. Joseph Berdan. Bana niya. Bana ni Salome. Ay. Bana. Ay, tinuod yun di ay nga. Minyo na ka. Kuan, gabi na, Olivia. Tuod. Tuod, gabi naman di ay. Sige, adto na lang ko. Dok, salamat. Ayaw na. May tingaling nga magkapiuna mo. Para magkasulti mo mayo. Pero, mas maayo pa tuod. Sige. Kay ganahan sab kog init nga kapi karon. Tuwan kasi ilmo sa suod sa paril. Oops! Ako sa... Ayaw mong tingog! Sinyasay na ta!
Ayaw na magliho ka. Basin na ay nakabati sa atong pag-ambak. Okay, Claire. Dali na. Andaman ang inyong mga armas. Musuho na sa bahay. Kailangan mapatayin na nato si Dorina. Mahalo ni nga kapino. Humot magkaayo. Di aran ako mapalit sa convenience store sa unahan. Salome. Huwag ka malipay nga ni ako. Gabi na. Tingpaway na. Dili naman sa kumagdugay. May ipaabot lang kong kasayuran ni mo. Unsa mo gana? Dok, may mo bag at dili ka lang mamati na mo? Okay. Sorry. Sige. Ang babae ra day ng inyong hisugutan. Sige. Adto lang ko sa kwartos bata. Kunang imutuyo na ko karon. Mao nga kumbensihon ko nimo nga maoy mag-leader ninyo. Paulit na lang. Kalma lang, Salome. Kalma lang. Naunsa ka ba? Muramantag dili ta, amiga. Isulti na ka ng tuyo nimo. Ako na ang opisyal nga kontak sa may puli karon ni Mrs. Grace. Nga mao si Mr. Grace. Mr. Grace? Ang bana ni Mrs. Grace, ang may puli sa posisyon sa iyang asawa. O kay patay na pa si Mrs. Grace, mao nga si Mr. Grace na ang may puli. Ug nalipay ang uban, kay dako di siyag presyo sa matag-o sa bata. Mao kini rason nga mibalik ko og connect sa grupo sa mga Grace. Dili na lagi ko anang buhata. Makalakaw ka na, Olivia. Ayaw na gid pakita pa na ako din eh. Kay muundang na ko ni anak trabaho ha. Dili ka makaundang sa lumi. Bisan unsaon pa nimo sa paglikay, dili ka na makaundang. O gano'n dili man? Tungod kay nasultihan na nako si Mr. Grace. Nga nabalik ka na. Naayo ka na gikan sa imong pagkasakit. Nganong imo man ning kipuhat? Tungod kay kikidahanglan ka sa grupo. Teamwork ka hitang tulo ni Edmond sa atong trabaho. Nalimot ka. Huwag ko malimot. Pero ako na nagkikalimtan. Nalimot ka sa atong kasabutan. Ang mugawas. Patay. Sige. Dili na lang ko magdugay. Ugma. May meeting kita sa naandang lugar. 9:00 sa gabi. Kinahalang mutunga ka dito. Sa katong yung gipanate. Dili na ko magagawas. Sa unsa? Shhh! Huwag mo lihok. Napang mga katabang. Nagmata pa. Loloy, ilak na lang ng gate, ha? Hoy, paabuto na to ng mapawang asuka. Unsa naman ka ang lakaw nila ni Puldo? Kunwa pa ni magsigi og ngulngul ang akong samad. Muuban man unta ko nila. Gusto kong masiguro nga mamatay gyud karong gabi na si Salome. Ilakaw na day ang imong bisita.
Nagbatak ka pa di ay, Joseph? Di sa ko makatugs nga magunhaw na sa mga pangitabo. Ingon sa di ko makatuo nga mahibalik na ako si Elizabeth. Ug salamat kay sa pagluwas sa atong anak, Dorina. Obligasyon na ako isip usa ka inahan, dili pa. Oo. Tore, unsa may tuyo atong imong amiga? Pabalikon ko niya og trabaho sa kong trabaho sa una. Unsa mang trabaho Sa tindahan. Ako ko rin nagmanage sa tindahan sa una. O siya ang assistant manager. Mo ba? Unya? Siyempre. Ako din gibalibaran. Kay wa na ko mahinumdom ni ini. Imo na lang unta siyang gisultihan sa imong problema aron makasabot siya nimo. Dili mahimo mo kumpiyansa karon, Joseph. Unsay ibot mong ipasabot? Leader sa sindikato ang ako napusilan og namatay pagyud. Namatay kini sa engkwentro. Dili mahimo mo pasaya-saya unita. Og gawas pa, naa si Nika o Nicole nga nakaila ka bibisyana. Og nahibaw siya nga importante nako ang bata. Dugay pag nga mahimong normal ang atong kinabuhi ini. Posible nga dili na mahimo normal, Joseph. Dorina, unsa ko nang gipanulti nimo? May tingali nga karon pa lang. Anaro mo na ang imong kaugalingon. Ngawa ko, Joseph. Oh, Dorina. Erling, oy, tingnan ang wa man ka mamaon sa suga din sa sala, ha? Napagay ko'y gibasa. Ay, mamahuway na tao, gabi na. Ay, sa mukha ni mo, Loy. Ay, una ko nagkatugid to, be. Ay, dili lagi mahimo. At pamaon na diha ba? Oh, ay, ako paong ini, be. Ay, kanahan yun. Ay, tonto ka. Kangit-ngit, ana, mabangga ka. Napaw na suga sa sala. Panahon na nga musuri. Uy, kamo. Tari, magpaduol ta sa putahan. Aray! Panugay! Aray! Ay, Ling. Ay, nakabati ka sa kong nabati, Ling. Bate mo lang. May mikagay sa gawas dito sa luyong bahay. Ay, lakaw. Ikaw dito. Dili. Ay, so na lang ba? Ako niliun. Uy, ang suga, oy, pasiga, ah. Ayaw na. Hayag na sa gawas. Bahala ka. Sigaon akong suga. Karon ka na hinon mo surrender nga niya ng bata. Ni anang atong anak. Naibaw ko nagduha-duha ka pa sa bata, Joseph. Pero, may paagiman nga mailhan yun kung anak ba nining mo siya o dili, di ba? Aduna. Ugmao na nga akong trabaho ugma. Okay, sige. Mahinoon. Matog na ta. Uy. Hala. Nahagbong maning baso. Imposible sa kung mahagbong ni siya nga way midasmag. Uy. Unsa man ang... Oh. Hala. Anino sa tao man ang wa magliyok na naas luyos tanong. Hoy! Tao ka! Uulo ka! Ngayon ba ito? Ulo ba ka? Hoy! Kaya ko man to. Ang tao doon lagi. Haling-ling! Haling-ling pagtawag og polis! Haling-ling! Unsa man to? Mura magtingog tong luloy ang misinggit? Naunsa man ka siyas gawas? Nagsusi raman to siyas nasabak. Loloy! Loy! Loy!
Oy, Loloy! Naunsa ka ba diha, oy? Unsa man tong mipaka, ha? Ikaw tong nanawag? Wa ko makaklaro sa imong gisulti, oy. Loy! Ay, nayabag maning tawhaan na di man mo tubag. Hoy! Loy! Oh, si Loy. Siya ka nang nagkamang. Oh, Loy! Loy, naunsa ka? Panaran ka lang. Ay, tawag ang polis. Ay! Ginoo ko! Gigisodmik daw! Gigisodmik daw! Polis! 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 Lingling man eh. Hello, Nang Lingling. Dok, Oh. kisod mig tao, Dok. Ha? Kipatay. Usa ni tabo. Usa gisulti na ng liling. Gisod ko na silang tao. Gipatay si Noy Luloy. Dinila mo ha. Dorina! Ayaw mo pagawas. Bisan unsa may tabo. Ayaw mo pa uli sa bay. Kung dili pa ko mabalik. Haba? Oh. Kinsa makami suod sa bahay. Manawag ko pulis. Dili lang utak tinuod gamay na matay. Dili lang utak tinuod nga patay na si Niluloy. Hindi lang unta siya musudin is butanganan og mga lampaso. May nabuhak na sab. Patay naman gid ka ko ini Ginoo ko. Tabangin taon. Luwasain taon ko inig sitwasyon ha. Ginoo maluoy ka. Wala gyud lang makatabang na ko ini Ginoo. Ikaw ra gyud. Ganong si Doc Joseph magyud ang akong nadaya lugod na oy pulis unta to. Oh, ako nagpasapasa sa sala. Ako wala Ginoo mamatay na gyud ko ini no. Naunsa naman na sila. Kinsa man gyud ka na sila. Si Luloy. Naunsa naman ka si Luloy. Di na makontak si Puldo. Kumusta naman kaha ang ilang lakaw? Napatay na kaha nila si Salome. Oh. Hello? Eman, hadlok ko. Kuhaan ako dali sa patika. Paghuwat niya. Muhan na rami karon si Puldo. Nanawag si Dodo. Tasag na ba sa ospital? Ibantayan ng mga polis. Ayaw ka balaka. Masulbad ra nato ang tanang problema. Kuhaan na lagi ko dali. Ay, bahala na. Di lang yun kung mugawas din ni sa akong gitaguan nga gamayng kwarto. Bahala na yun ni. Ah, sa man dun? Kusog nga tunob, nagpaingon din eh. Ngit kita sun sa bay. Mayo kayo. Huwag sila magpasiga. Arin ko sa kilid mo. Kat! Ingaw yun ang sun sa bay. May nabuak sa sun sa bay. Kinala makalipot ko sa luyo. Ato ko sa puta sa kusina mo.
Bakit? May tao sa palibot. Si Shana, nagkurog. Shana? Oh, Ginoo ko. Kainit niya. Di gina ko siya mahimong biyaan. Mami. Oh, Mami. Shana, Shana ni ako. Ni ay mong daddy. Di ta kapasagdan. Ni anak ko sa kusina. Usaro na ako. Sinululi ka na nagbuyon sa luyo sa tanong. Niluloy! Luy! Luy, naunsa ka? Ipusit ko. Kailangan magaga sa ospital. Dili ka lang. Niyang akong panyo. Itapion sa imong samad. Sama ini, oh. Samad, makaya ba ni mo? Dili ka lang. Pangitaon ako sa liling. Kisumi og daot ang mga tao. Klaro kayo. Pasigaon ko ta na suga. Hayag na. Dili. Kadagang buak din eh. Nang Liling! Nang! Naliling! Manawag kong ambulansya! Unsa nang kayo nitabo sa bahay? Salamat nga nakatuog nagbalik si Shana. Dorina. Hello? Dorina. Joseph, Oh, wala na si Niluloy. oh. Patay na siya. Ups. Patay na siya sa diya miabot ang ambulansya. Kinuo ko. Usa ng Liling. Wa diri sa bahay. Ups. Ang mga pulis nga akong gitawag. Naa na ba? Naa na. Pero wa na gyud diri ang mga nautang tao nga misaka. Joseph, nagtuo ko nga gitahan nila si Nang Lingling. Kahadlok pa sa bining butika. Waman din ni mabutang bantay ni Aman. Oh, may sakyanan nga miapot. Kis makaning... Boss! Aray! Oh, si Poldo ka lang. Poldo? Nga na! Kisa man ang gidani mo? Amo na lang ang gidaan ni Tiguanga. Basi pag magamit siya. Ay, ma'am. Kaila mo ining salbahis, ma'am. Hilom lagi. Saba ba ni mo? Taba! Poldo, unsa ba? Mamatay na tiguang sa kakusog sa imong kumo. Saba ang kigod. Elmo, gapusa na. Hello? Boss, wa na mo mapatay si Dorina. Wa siya sa ilang hangtod ang doktor. Usa? Palpag na sa mo? Pero, may nadami, boss. Ang tiguang nga katabang. Oh, Mayo. Mayo ng nahuna-hunaan mo. Magamit nato ng tiguang aron si Dorina na mismo mo'y muduol nato. Hain ka mo karon. Sa bodega, boss, sa bukid.
Joseph, Dorina, ang mga salbahis. Nadakit yun nila sinang lingling. nganong ila man yung gibuhat? Way atraso sinang lingling nila. Kung kinsa man sila. Nasuko na ko ang maong mga tao. Posible nga, yung mga sakop kini sa mga sindikato. O dili ba, ni Eman. Usa? Pero pangitaon ko sila. Nakailan ako nilang tanan. Usay mo'y pasabot, Dorina. Inhala mo balik ko sa kung kanhing kinabuhi, Joseph. Dorina, usa ko nang gipanulti ni mo. Joseph, nahibaw na ko kung unsa ko sa unang panahon. Dorina, Kautan ko, Joseph. Kautan ko! Dorina, usa ko nang imong gipanulti. Mao kina ang tinuod, Joseph. Dautan ko. Busa dili ko angay ni mong mahalon. Dorina ay pagsultian. Bisan unsa ka pa, andam ko mudawat nimo. Dili. Kinalabayran ko ang ako mga sanga na buhat. Dorina, ayaw mig biyahe sa Elizabeth. Kinalandawato ni mo kung unsa man ang mahitabo na ako, Joseph. No, dili ko musugot. Pasawat ka. Og obligasyon ako isip imong banang ati manong ka. Tabangan ka sa imong mga problema. Pero dautan ko. Dili na ta maglalisa na, Dorina. Kinahanglang hunaw-hunaon natog maayo kung unsay angay na itong buhaton. Aron makasiguro ta nga dili ta madiskrasya. Joseph. Dorina, mahal ti ka. Busa buhaton ko ang tanan nga makaayo nimo. Dorina, ayaw bibiyahe. Joseph. Dorina. Nakamatan na day si Bibi Shana. Baby Shana. Okay na ka? Ato ko, Mami Giselle. Ay, kabala ka. Mga tuta ni Mami Giselle. Init-init man ka. Ako mo. Gilantad siya. Busa, nagkinahanglan siya nimo. Ikaw ang iyang gikinahanglan, Joseph. Ikaw og dili ako. Dorina, Panalipdi ang imo anak. Batok sa mga daotang tao, masama na ako. Dorina, unsa ko nagipanulti nimo. Sa ako nagikaingon nimo. Daotan ko. Dorina, asa ka? Luwasan ko sinang liling. Pabot ako niyo din eh. Dorina! Dorina! Kinalamabayran ko ang akong mga sa mga bata nga ako nakita. Pero sinang liling, kinahanglan maluwas ko sinang liling. Aray. Hoy! Ganon eh. Ganon gigapos man ko ninyo, mga salbahisa mo. Gabaan nung tamo na ako. Tiguwang na ko inyo pantong itong yapil-apilin yung mga kabuang. Hay! Buhay ko ninyo! Hilong ko, nalingling! Patay magyud ka ba? Patay gyud kang Ma'am Dorina. Imo kong gikidnap. Patay gyud ka! Hilong na lagi diha. Kay hukmananan ka na. Unsa ka? O huwes ka nga manghukaw man ka, ha? Kamong mga daotan, adtong gyud mo langoy sa kalayo sa impyerno ng inyong kabuang. Buhi Hilong ito! na lagi. Ngayon pa ilaw mo! Huwag sa magkadain ninyo si Loloy. Ako karas Loloy. Ako mo to'y gamit si Loloy. Mong angay na itong mamatay. Salbahis mo! Mga salbahis mo! Pahingon ako diha sa budiga. Paabutan na lang ko ninyo diha. Mga hinuon, kay di arabang tiguang ang katabang nila ni Dorina.
Maayo hinoon. Unsa magiplano ni mo niya? Kinahanglang mamatay na gyud ang akong asawa. Kinahanglang mamatay na si Dorina. Makahimo ka ka? Kung anong di man. Kung nakahimo ko sa pagpapatay niya sa unang panahon, gamahal ko pa kayo siya. Karon na ka, hindi ko makahimo nga may bana naman siya. Pwede, sige. Buhatan na sa akong atubangan, ha? Okay. Pabuta ko diha. Narambay ni Eman. Mingaw sa kawas. Way tao. Hain maka ang mga salpahis. Klaro kaayo nga wa diha sinang liling. Asa di ay to si ate? May giadto lang siya. Paabutan lang to siya nga mabalik siya. Eto ko sa akong mami Giselle. Ay kabala ka. Iuli ka na mo ni Mami Giselle mo. Kuya. Daddy. Tawag ako kag Daddy. Ha? Dali, manglakaw ta. Ato ta sa ospital. Kinanglan may katabang ko ni Dorina. Muapas na ni ate. Dili ta makahimo sa pag-apas niya. Ay. Dali na. Mga doon lang ta sa ospital. Mayo kay niya ka na. Hain man ang tiguang. To siya sa sword? O gusto may plano mo niya, ha? Mutanaw na ako sa tiguang. Okay. Boss! Boss, salamat kanina na ka. Boss, napatay dyan na mo ang tiguang lalaki. Pero nadaan na mo ang tiguang babae. Magamit ning himong paon para ni Salome. Oh. Ato ka na matistingan karon. Kung andam na wagyong mo sakripisyo si Salome alang sa ubang mga tao. Ani ko magpaabot sa bahay sa tawag sa mga salpahis. Kinalambangan dam ko sa gubat. Daghang armas ang akong gikinahanglan karon. Kinihanting. Hoy! O sa bagay, gusto kong mag-CR. Tangtangi ko ni akong gapos. Hoy! Saba ba mo? Ang naman po nga gusto man kong mag-CR, be. Unsa man, gusto kang maluwas gikan sa mga kamot inipuldo? Oo, sir. Tatabangin taon ko, sir. Okay, tabangan ta ka. Nahibaw ka ba kung unsaon sa pagkontak si Dorina? Sa iyang cellphone, sir, o sa telepono sabay. Sige. Tawag ka si Dorina.
man yung ka nila dadasin ng lingling. Oh, may nanawag ka. Kinsa mo ka din nanawag ka? Hello? Kinsa ni? Ma'am Dolina, Ma'am Tabang, Ma'am. Gikidnap kong puldo, Ma'am. Naliling? Naliling? Hello? Hello? Nang? Hello, Oh, kumusta? Emmanuel. Ako, ang imong ba? Salbahis ka. Ayaw iangin sinang lingling sa imong kabuang. Dili ni binuang ang ako asalumi. Unsa maging gusto nimo? Ang gusto ko, mao ikaw. Gusto ko nimo patyon unsa no? Gusto kang mawa ko. Tungod kay nakailan ako sa tanang koneksyon nimo sa mga illegal nimong negosyo. Karon nagkasabot ako. Kung nga nung importante kay nimo ang kahon nga may retrato sa mga batang biktima ta sa unang panahon. O kinahanglan bayran ta ang sanga nahimo ta sa unang panahon, Emmanuel. Ikaw ang pangulo sa mga kidnapper. Ug ako ang imong kauban, di ba? Ako ang nawaligya sa mga bata. Dautan ka! Hiyong, sorry. Kung dautan ko, mas dautan ka. Kaya napatay mo ang kagalingon ni mong amahan. Oh. Dili. Dili tinurta na imong gisulti. Ug ako ang saksi sa imong gibuhat. Busa ko nimo kong tumbahon. Tungantang mga tumba sa lumi. Dili tinuod ka na imong ipanulti. Kidnapper ko, pero dili ko mapatay og tao. Kidnapper o kriminal ka sa lumi. Dautan ka. Huwag ka na ikaw sa lumi. Sayaw na lang pagpakalimpyo pa. Bana ko nimo. Ug ako ang nakasaksi kung unsa ka kadautan sa unang panahon. Sawa ka pa Nganong inyong giangin sinang lingling? Aron mo sunod ka sa tanan akong gusto. Sa tanan kong isugo kanimo sa lumi. Sama sa una. Oh, salbahis! Kitang duha ang salbahis sa lumi. Busa pamati. Kung di ka gusto nga mamatay kinitiguang. Pakita na ko. Og dada ang kahon o ang imong suwat. Oh. Simple lang akong gustong mahitabo. Ibaylo ang imong kaugalingon sa tiguang. Pero kundi siya importante alang kanimo. Mahimo nga tanga na lang nimo ang patay niyang lawas sa sapa. Ayaw niyo pasakitin sinang lingling! Wa siya sa ninyo! Kung mao ka na, kinahanglan mo pakita ka. Asa ta magkita? Manawag ko nimo kung asa kita magkita. Pero why palaban na yung pulis, ha? Ato ra kining haway. Busa kita lang ang musulbad niini. Asa lagi ta magkita? Sa atong karaang bahay, Dorina. Kung saan ko pa siguro nga dili niyo pasakitan sinang liling. Tuhoy ko. Why mahitabo sa tiguang kung ibaylo mo ang imong kaugalingon niya. Okay. Sige. Pabuton ko kamo sa dakong bay. Bye. Kinahanglan maluwas ko sinang liling. Ang kahon. Kuhaon ko ang kahon sa bay. Bibi Sian, dali. Ano na ka din sa ospital, ha? Pa-doktor ko. Oo, mapadoktor ka. David, may mong mangyo? Joseph, kinsa man ning bata nga imong da? Duty pa ka? Humana na. Padaw na ko pa uli. May mong mangyo ni mo? Unsa man na? Dadao na sa inyo kini si Bibi Siana.
Importante ning bataa para nako. Uy, Sultihan talang unya ka sa tibok istorya. Tago ilang una si Bibisya na sa inyo. Kay gimarkahan na siya og mga kidnapper. unsa? Sige, sige. Ako na bahala niya. Pero asa man ka? Doon ako importanteng buhaton, David. Ano? Isa kayo sa auto ka ng tiguang. Unsip plano, boss? Kinahanglang makita ni Salome nga gidaan nato kanang tiguang sa karaan namong bahay. Unya? Adto sa loyo pag-ia ang tiguang. Kanang way makakita. Okay, boss. Paon gihapon kanang tiguang. Nakasabot ka. Oo, boss. Oh, uy, boss. Mura manog. Naglain ang panahon? Uy, Dupuldo. Unsa man ka mahadlo ka nagkilat? Oh, di man, boss. Oh, sige na. Isakay na sa auto ang tiguang. O kinianti man Kung musukol si Salomina ko, pus sila ang tiguang. Oh, boss. Eman, Oh, unsa ka na inyong gisabutan, ha? di ka, may buhaton mi. Ug ikaw pa uli na sa bahay. Adto ko paabuta dito. Pamutusdaan. Unsa? Og nga nang mamutos man ko. Human sa mong buhaton karon ni Puldo. Manglarga ta sa Mindanao. Ato ta sa yuta nga napalit na to dito. Og ikaw paglukat daan og ticket sa eroplano para og mga adlaw. Kinalapangandaman ako ang pag-traitor ni Emman ako. May kilat. Dili. Dili may mo umahadlo ko sa kilat. Kilat ka lang. At sa taas magpaabot ni Emman ng put. Sure na gid ka nga manglayas ta ining dapita, Eman? Oo. Magpabugnaw una ta dito sa Mindanao. Usa ayaw gyud. Kinahanglang magkapangandam ka ng daan karon. Okay. Pero, unsa ba yun yung gisabutan ni Puldo, ha? Unsaon man to niyang tiguang? Ayaw nagpanghilabot sa among gikasabutan. Pwes, sultihin na lang ko. Unsaon ninyo si Dorina? Siya si Salome. O kinahanglang mamatay siya. Unsa? Bibisya na. Kuyo ko na kang Tito David mo, ha? Ha? Pero, Kuhaon na ko si Ate Dorina ni mo. asa man day si ate? Tuwig to nga bad nga mga tao. Mao nga ako siya nga pason, ha? Kay basin mo unsa siya. Okay. Salamat nga nakasabot ka. Mauli na mi, Joseph. Salamat, David. Ay ka pala ka. At imano na mo si Bibisyana. Nag-uwan. Kakusag sa uwan. Dadon lang utak nila ni Emma sinalit siya. Salbahe siya. Gusto pa niya ang inon sinang ligling. Mamasin ko nga to sa bahay si Dorina. Kinanglang mahibaw ko kung unsa nang iyang lakaw. Dili mahimong na mawa siya na ako. Mayon ta kung tuwa lang siya sa bahay.
Oy, asa man ta paingon ini ha? Nag-uwa daw unsa man. Iuli na ko nimo sabay. Hilom ra ko diha nang. Kapaan ka man yun ako, do ba? Igigapos ni mo ning akong kamot, lakip ning akong tiil. Naniguro lang ko na nga dili ka makaikyas na unsa man ka. Ay sabad ay, unsa man ako pag ikyas ini, nga mura naman kong aslon nun ini nga baboy, ini nga ako pagkagapos ini akong porma karon. Aw, mahal na lang aslo nun pa ka nang. Kaysa inasal lagid ka. Patyan yun ay ko nimo dong. Aw, kung mapabumbuang sa Salome. Aw, patay yun ka. Salome? Kana si Salome, mao na si Dorina. Usa pag-ampo lang diha, nga dili siya musukol sa kong agaon, aron dili ka mamatay. Eman, nano na pagawas man animong dagang armas? Kinahanglang maniguro lang. Mura naman hinog mo suong kaugubat niya ng imong gibuhat. Wa ka pa makaila sa kong asawa. Kay unsa magiday na si Salome, ha? Kutsilyo. Dagang kutsilyo. Kining kutsilyo lang ang musilot ni mo, Eman. Kung dili ni mo buhian sinang lingling. Kaya kang kutsilyo ka. Butangan ko ang kutsilyo ang tanang suok inibay. Diasap ka. Abitan ka. Kakusog sa uwan. Dili na ako maglaro ang karsada sa ubos. Kuyaw yun din ang imong asawa? Ipapatay ka na ko siya kundi pa siya kuyaw sa grupo. Traidor ang akong asawa. Usa kinahanglang matakom ang iyang baba. O ikaw, lihok na. Panghipos na. Kanang igo lang bada, ha? Mura magnahadlo kung maayos si Eman siyang asawa. Pero, murag hinayon man si Dorina sa akong tanaw. Hello? Lino? Ikaw ang bahala sa patayang lawas ni Noy Loloy. Oo. Ako nang bahala sa tanang bayranan sa punerarya. Okay, sige. Nakatawag na ko sa higala na kong pulis. Sige. Mahuman na ning tanan. Okay, sige. Bye. Kinang na madumduman ko kunain karon si Dorina. Wa sa linis pa. Ain magdikasya. Gusto. Ang iyang cellphone. Madumduman ako sa pinaagi sa GPS sa iyang cellphone. Lobat lagi ko daan. Ako na ni-charge ang ako cellphone. Naana, nabutangan ko ng kutsilyo ang ubang mga bayan sa sala. Mingit-ngit na tungod sa kakusog sa uwan. May sakyanan lang ang nagpaingon din sa bahay. Si Emma na ka na. Kinalamangan dam na ko. Kung dili mo tuman sa sabot si Emma na, madisgrasya agad siya. Kinahanglang iulit niya na ako mabuhi sinang linding.
Kailangan maklaro na ko kung kauban pa niya sinang Lily. Oh, mihunong ang maong sakyanan ni Eman sa gawa sa Kaita. Wisit ning uwan na. Di ko maklaro ang suod sa bahay ni Dorina. Oh. Di gid ako maklaro si Dorina sa suod. Ngit-ngit pa ang bahay. Naa na baka siya diha sa suod. Nahibaw ko nga di gyud ko niya pusilon kundi pa niya makuha ang tiguan. Musod ako sa gate. Oh, misod na siya sa gate. Dili niya kauban sinaliling. Haing makadiin niya ibutang sinaliling. Niya na siya paingon sa bahay. Mutaop yun sa duga ni Eman kining ako hunting kung magpabumbu ang siya nako. Oh, mingaw ginambay. Kinahanglan nga mangandam kong daan. Oh, kung magpabuang-buang si Salome nako, patay gyud siya. Salome! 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 Hanggaw ay nanagit siya sa sala. Pero dili mahimong tarkiton ko siya. Wa pa na ko makita sinang Lily. Naibaw ko nga nagtago ka lang, Salome. Mahimong naa ka sa loyo sa sofa. Mahimong sab nga naa ka sa loyo sa divider. Hain sinang Lingling! Ayaw ka malaka. Makita ra nimo ang tiguang. Pero nga no bang ingon ka man ni ana o kasing-kasing, Salome? Ha? Dautan ka man unta. Pero nga bang doon ka mga tao nga anda mong buhisan sa mong kinabuhi? Hain sinang Lingling! Nagpaingon na sila ni si Poldo. Apan sinilang at timan Salome. Kung doon na dautang mahitabo na ko, diha. Patso diha ang tiguan. Nganong gipapatay man ni mo sinoy luloy? Wa tuyo ang mapatay sa kung mga tao ang tiguang lalaki, Salome. Siya ang gitawag og collateral damage sa atong away. Wa ko makikaway nimo! Nanghilapot ka sa negosyo. Kiluwas mo ang bata nga mahimo na utang kwarta. Dautan ang inyong gibuhat! Karon ka na lang mo ingon nga dautan ang among tibuhat. Human ka makakwarta og dako sa unang mga bata. Nagibaligya ta mo ingon ka na karon nga dautan kini buhata. Kidnapper ka, Salome! O dili na mausap ka ng maong reputasyon. Isang pila pagkabata ang imong luwason, Salome! Bisan magunsa ka pa sa pagbuhat og maayo, Salome. Di na matabunan niini ang imong kadautan. Kriminal ka! Kidnapper ka! Mao ka na ikaw, Salome. Musa ayaw nagkontraha ang ako negosyo. Kinahanglang mahunong na ang inyong kadautan. Oh, murag na siya sa luyo na ng divider. Kinahanglang mahunong na ang inyong paghatag kung kasakit sa mga ginikanan gagikuhaan ninyo sa ilang mga anak. Oh. Alang sa yawan o ninyong katuyuan. Huh! Kung manulti ka, murag kag kinsa nga limpyo, Salome. Kuno sabay ako nabuhat sa unang panahon. Ako na ka nang gibasulan. O kinahanglang mausap ka na ang inyong buhaton. Di mo mahimong kontrahon ang ako mga plano, Salome. Dili!
Wala siya butingog sa luyo ng divider. Naigo tingali siya. Oh. Wa din sa luyo sa divider si Salome. Hain man ka siya. Tara ko, Iman! Paluway ka, Salome! Tabo ang panuway! Maayo paghihapon sa munabay. Hunting. Taroy yun din sa kubukton. Iptot ko rin. Di ka makapatay na ko, Salome! Hain, Sinang Lingling! Ihatag na ko, Sinang Lingling! May naiko ko. Panuway! Ay, makubukton. Ako ni bukusan. May pagyapon sa mupunting og hunting knife. Bisan og hunting sa kusina, mahimo niyang armas. Panuway kang bayana ka! Dong, sakit na yung taon kay ning kamot na akong imong gigapos, Dong. Uy, Ayaw kong dudunga, ha? Dong. Ayaw ba akong dudunga? Kaya dili may tabo nga maluhoy ko, di ba? Oh, niya na ta. Kakisa man yung bahay, ha? Ayaw na Dong. lagi pangutana. Anak ta diya. Mayo kay mihunong ng uwan. Dan, puno nang ako cellphone. Masundan ko na si Doreen na pinaagis sa GPS. Magdali ko. Kinahanglan matabangan ako siya kung unsa man ang iyang giatubang nga kakuyaw karon. Kining mga mahalo na kong mga make-up. Kinahangang ako ni Mada. Ay, maglagot. Managot na sa biglaing dapit. Wapag yun mahimong kwarta ang pata nga si Shana. Naigo ko sa Eman. Klaro kayo. Sa bukton ko siya maigo. Naas siya luyuan ng sopa. Oh, may apli-apulahan sa tubangan. Agaray! Gay, buhay ko, oy! Sinalili. Ayaw lagi paglubnot guwang. Sinalili ka na giguya ni Puldo. Kaya akong gamot, Dong. Nalili ko ba? Mamatay ka, Salome! Karina, ma'am! Dili! Mga pulis! Dorina! Dorina! Oh! Nanglingling! Kadiri si Ma'am, sir. Wala siya maglihok, sir. Dorina! Patay naman tingali nas, Ma'am Dorina, Sir Joseph. Dili! Dorina! Dorina! Irog ng lingling, Oo. Ako i-check ang iyong pulso. Oh, nagpitik pa ang iyong pulso. Kinalambadasan sa ospital. Boss, sakit na ako sa bansa. Dungdan, boss. Ay. Parihas tag may samad. Panuway! Mayo gani kay nakaambak ta. Gikan sa sapa, liyo sabay. Boss, nag-ano nagkadako ang tubig. Pagdali niya, kinahanglan magkatungas ta paingon sa ibabaw.
Dorina, di ka mamatay. Dili mahimong mamatay ka, Dorina. Dili. Adlaman ninyo operating room. Pagdali! Dr. Lardan? Isa pala siya! Ay naman pangutana. Tawagan si Dr. Amugis. Ina emergency. Ay! Eman? Eman, nasa ka? Nagkatugo ka? Gilabay kong hunting ni Salome. Pagdali. Kinang na makabiya tali ni. Pero huwag pa ko makalukot ang ticket sa aeroplano. Dili una tamang larga. Manago una ta sa probinsya. Unsa? Boss! Oh. Boss, ando na si kanan. Samdan ka sa puldo? Tapsing na ni. Tungod ginakalikay ko. Dali na mo. Sige na. Ang talang tao pa si Bata. Mag-abot alang unya ta sa probinsya. Unsa man ang taon ng pagkahitabuan, Dok, oy. Magampo lang ta ng dingning. Na maluwas nila si Dorina. Gina naman siya sa operating room, Dok. Maluwas lang ta nila si Dorina. Dagan ka siyang igo sa bala, Dok. Mabuhi pa ka si Ma'am. Dili ta magpakawa sa pagdaon ng dingling. Di ako na. Doon ako'y tawagan. Ay, Ginoo ko. Ikaw na lang yung bahala ni Ma'am Dorina, Diyos ko. Excuse me. Ikaw ba ang tagtungod sa pasyente nga gipusil? Ha? Katabang ra ko ni Ma'am Dorina, Dok. Narman niya ba na, Dok, si Dr. Joseph Verdan. Oh. Ha? Asawa ni Dr. Berdan kan babaeng na po sila? Oo. Og Dorina ang iyangan? Oo, Dok. Dorina. Ngano di ay, Dok? Ha? Kuan. Sigurado ka nga si Dr. Joseph Berdan ang bana nilang na po silang babae? Oo, Dok. Nahibong bitaw ko kung nganong dili si Dr. Berdan ang may opera siyang asawa, Dok. Ako ang iyang gi-request nga maultiman sa iyang pasyente. Pero, huwag ko magtuo nga Dorina ang ngan sa iyang pasyente o ga iyaning asawa. Maulaging taon, Dok. Sige. Alang tagdal nga akong mga pangutana. Iyan si Dr. Berdan. Nga nikinanglan og tulo ka bag. Nga type AB ang iyang pasyente. Unsa? Tulo ka bag nga dugo ang kinahanglan ni Dorina? Nanglingling? O lagi, Dok. Unya, nahibong ko. Unsa man imong gikahibod nga? Mura manggod siyag naglibog, Dok. Unya na ta magsulti bay na ana. Mangitaw na kog dugo para ni Dorina. Eman, ngano bang manago pamantas probinsya? Nganong dili naman ang tamulahon sa Mindanao? Mamanay mo gusto, dili ba? Kinahanglan magpa-doktor mi dito sa probinsya. O nganong kinahanglan man gyud dito sa probinsya ka nga ospital magpa-doktor? Kadaghan ba ni mo pangutana ni ka? Mahimo pagmuhilom ka lang diha. O kumusta namang inyong pinagkita ni Dorina? O, Salome? Napusilan ko siya. Ug nahibaw ko nga maglisod siya sa pag-survive siyang samad sa pinusilan. Ha? Mauna. Pusa ayaw na lang pagsigi og pangutana diha. Hunahunaan na lang nga patay na si Salome. So, madayon taog maog larga? Dili pa una. Unsa? Ug ganong dili naman sa tamahinayon sa paglarga ha, ugma? Eman? Tugod kay mutambong pa ko sa lubong ni Salome. Unsa? Dok, dugaya kong nahuman sa operasyon ni Ma'am Dorina, Dok. Ay, naibaw man ko, Dok ba? Kung unsa ni mo kapinangga si Ma'am. Pero agit ay mahimo kung kuhaon na gid sa kahitasan, Dok. Dili ko musugot. Dok. Dili ko musugot nga mamatay si Dorina. Ha?
Ingon yun ni mo siya ni anak ka mahal, Dok. O nang Ningning. Mahal ko kayo si Dorina. Og buhion ko siya gikan sa mga patay. Dok, di man in taon ka Ginoo, Dok, nga makabuhi ka og patay. Kalma lang. Makadaot sa bayan nimo kung magpadakas ka guol sa kamatayon ni Ma'am, Dok. Joseph? Luwas na ang imong pasyente. Ay, Diyos ko, salamat. Intaw, nagalabang na gid si Ma'am sa krisis. Ay, salamat, Diyos ko. Joseph, andaman na daan ang iyang kwarto. Oo. Naandam ko na. Natawagan ko na sa ima. Joseph, Tode, okay ra si Shana o ba ni Mama? Enjoy ra siya. Salamat sa pagkatiman sa bata. Kuhaan ko lang niya siya sa inyo. Kung mahipos ko na patayng lawas akong katabang. Unsa? Okay ka lang ini maong hospital, Eman? Okay na ko ini. Ang importante nga, matambala na ako sa mansabukton. Ang imong asawa naghimo ini, no? Sa ko nang giingon, lahi nga ikaaway ang akong asawa. Mahimo ba? Dili na nimo siya ang kunon nga asawa? Patyunon na siya. Patay na siya karong panahon na nika. Kana ang ipaniguro ko. Unya, ano mo tambong pamangga kasi ang lubong? Una, aron makasiguro nga patay gyud si Salome. Ug ang ikaduha, Unsang ikaduha? Unsang ikaduhang rason, Eman? ang ikaduhang rason, mao ang pagpadiguro nga wa pa ko niya masumbong sa mga kapulisan. Unsa? Manawag si Emil nako kung may mga pulis na nga masaag sa tumbay. Mo ba? Relax lang. Relax lang, Nika. Di ta magdali aron di ta mga bungi. Naana. Ako nang napahilo na ang habol ni Ma'am Dorina na ibabaw siyang dugan. Salamat sa iyong pag-unong ng Ningning. Bisan pa sa nitabo ni mong nakidnap ka sa mga dautan. Niagyapon ka, uba na mo. Huwag ka mahadlok. Ay da, naurot ng hadlok na ako, Dok. Uy, mituo masabot ko gipanulti sa uban. Nga kung oras na nimong mamatay, way makapugong bisan pang nagtumpi mong kwarta. Nga na bang naman lang ka magpa-admit sa ospital? Kamang na si Poldo. Di mo yung magduda ang mga doktor o nurses sa nakaingon sa musamad. Tuod sap no? Mao nang imong huna-hunaon, Nika. Kwintahon una nimo ang usa ka sitwasyon, una ka mubuhat. Kung bahin sa nahitabo sa butikang imong gipasabot. Sorry na. Kung nakuha ni Dorina ang bata. Kinahanglang imong hinuktukan og maayo ang mga panghitabo sa palibot. Kung di pa lang suod ni Dorina ang bata nga nakuha ta, di unta ta niya gukdon. Sorry na, lagi. Sige. Katuog na. Ay, Ma'am Dorina. Salamat nga gibuka na nimong imong mga mata, Ma'am. Ma'am, luwas ka na sa kakuyaw matod pa sa doktor. Salamat in taon nga gidungog gid sa Ginoo ako mga pag-ampo. Ayaw na paglihok, Ma'am. Oo, ako ni. Ay, kuan, wa pa si Doc magiatiman, pero mubalik ra siya, Ma'am. Unsay nahitabo? Ma'am, kilo
Giluwas ko nimo gikan sa mga kamot sa mga kidnapper. Usa. Mao ka na, ma'am. Salamat, git kaayo. Abi na kong maanhing nako. Anhi? Oo, kay gigapos nagot ko salbahis nga poldo. Unya, si Luloy. Naanhing nga taon si Luloy, ma'am. Salbahis. Gusto ka, ma'am, mga salbahis sila. Salbahis siya. Uy, mga kasing-kasing. Uy, tahod na ako katiguwang. Gidasok-dasok rakos mga kanahan, ma'am. Ayaw lang sa paglihok, ma'am. Daghan ka rabag samad. Si Shana. Shana? Ang bata nga akong Ha? Ang among anak ni Joseph. Tuna mo'y anak ni Doc Joseph nga siya naangan? Oh. Ma'am, ayaw lang una ni hunahuna ah. Pahuway lang una. Ako unang pahibawon ang nurse station ha nga nakamata ka na. Unsa? Nakamata na si Dorina? O, Dok. Unya, mura ba siyag nahibo nga niya siya sa ospital? Normal ka na nga bation kung gikan ka sa operating room ng Lingling. Ay, o, tuod. Hinuon sab. Daan naman na siyang naglibog. Na-amnesia, manggod ka na si Ma'am Dorina. Kumusta ka? Okay na ba ang pamati mo? Dili ko okay, Dok. Tungod kay posible nga sundan ko din sa mga tao nga gustong mapatay na ako. Ay kabala ka. Hugot ang seguridad. Ining maong ospital. Dili makayano-yano og sudinhi ang mga tao nga magdaog armas. Salamat, Dok. Tinuod ba na Dorina ang imo nga? Ha? Yan ang gusto magkamaniguro kun Dorina ba nga akong tangan, Dok? Kuan, kining... Dili pa ka makatuo nga. Ako ang asawa ni Dr. Joseph Bardana. Kuan. Sige. Pahuay na lang. Sorry sa ako mga pangutana. Sige. Unsa? Naglibog ka sa sinultihan sa doktor nga nag-atiman ni Dorina ng Lingling? O, Dok. Mura man gud og dili siya makatuo nga Dorina ang nga ni Ma'am Dorina o nga imo siyang asawa? Ayon niya tagi pagtagad. Dili mi suod sa maong doktor. Di siya suwito sa akong kinabuhi. Mao ba, Dok? Too, Dok. Doon na de gisulti si Ma'am Dorina nako. Unsa man na? Nangita man to siya sa inyong anak nga si Shana? Ha? Na, bisag unsa naman lang to gisulti ni Ma'am Dok, oy. Bunga ka na sa iyang operasyon ng Lingling. Ay na lang nagtagda. Pero bahin sa bata nga siya na ang handok. Mura man og wa siya magkomedya. Ha? Mura ba og sigurado gyud si Ma'am Dorina nga siya na angan sa inyong anak og nangutana siya bahin sa bata. Paulin na lang sa bayan ang. Ako lang unay bahala ni Dorina sa ospital, okay? Ha? Nahumana og tan-aw ang mga tinugyanan sa balaod sa crime scene. Mahimo na ninmo ning libyuhan.
Oo, Dok, pero... Ay kahadlok nang. May gipabutang ko nga guard dito sa bahay. Oh, sige, Dok. Kana noon, murag di na kay kumahadlok, ana. Lika? Kamingaw ba ining dapita? Ayaw na lang og reklamo, Nika. Ang importante nga luwas na ta. Boss, Oh, ano ito ang mamakasyon din eh? wa ta mamakasyon do Puldo. Ni ata kinagpaalim sa samad. Og ikaw. Di man kayo dako ang samad nga nahiaguman nimo. Lakaw. Susiha kung kanusa ang lubong ni Dorina aron makatambong ko. Sweetheart, kumusta? Joseph, Luwas ka na. Wa ka na angan kabalakan pa. ang mga salbahis. Nakaikyas na sila sa pag-abot sa kapulisan nga akong gitawag. Mao ba? Naluwas pa gyud ay ko. O, Dorina. Di pa mo tugot ang Ginoo nga mamatay ka. Si Shana. Ay kabalaka kan siya na. Tuwas siya sa mayong mga kamot. Ay kabalaka. Mayo na iyang kahimtang dito. Ug luwas siya sa kakuyaw. Salamat. Ikaw, kumusta ka na? Nia. Naganto sa kasakit. Dorina. Dili pa nimo mabatukan ang mga dautan. Nag-inusara ka lang. Samtang dagan sila. Matumpag ko ra gihapon ang mga salbay. Nganong di naman lang nimo sila pasaktan. Kung ako silang pasagdan. Dili mahunong ang pagpagidap og mga bata. Kinahanglan makuhaan ang mga taong sama nila kadautan. Ostra. Ayaw na pagunahon na sa imo makaaway. Pagpakaayaw na. Ug pagpatabang sa mga kapulisan. Aron madakpan ang mga salbahis. Tabangan ko ikaw sa imo tinguha, Dorina. Salamat. Tuod. Kinsa maning akong doktor. Imo ba siyang higala? Oh. Ha? Nganong nakapangutan na makaana? Tuod kay... Makahuluganon kayo ang iyong papangutana kung Dorina pagyud ang akong pangan. Ha? Higala ba mo si Dr. David Amugues, Joseph? Dili gyud kaayo. Ha? Kailala mi din sa ospital tungod kay parehas mi mga doktor. Pero dili gyud mi suod. Dili mi suod ni anang Dr. David Amugues. Mao nga dili sa suwito sa akong personal nga kinabuhi. Pero abi nimo, Unsa man? Ha, Dorina? familiar na ko ang pangalan nga David. Unsa? Oh, daghan ang David ining kalibutan na, Dorina. Pagpakayog dali, ha? Kaya daghan patag sulbaro nun. Ta? Dorina, di na ko musugot nga di ko nimo papilon sa mga problema. Bana ko nimo. Busa angay nga unungan tagyud ka bisan unsa nga kalisod ang imong tubangon. Salamat. Ay kabalaka. Ini kaayo nimo. May mahitabo nga dili nimo damo. Unsa man ni? Ako ning sorpresa para nimo. Paabuta lang. Hello, Shana? Ay, Jay. Niya ka na, Joseph.
Ah, David. Wa ba nimo magpapadlong ni si Shana? Wa man. Butan na kayo siya. Maayo. Sa sunod adlaw, ako na siyang kuhaon. Salamat sa pagsalig nako. Sa pagatiman kang siya na. Nagkuhaan ang akong kamingaw sa akong anak. Ay, kabala ka. Kung kanahan kang huwaman si Shana, ako ning pahuwaman nimo. Salamat, Joseph. Ma'am, andam na ang tanan para sa imong paggawas, ma'am. Salamat, Tanliling. Naginaminam na ko nga magkapauli na ng... Ay, may noon, ma'am. Si Joseph. Padong na siya din ni ma'am. May gihapit lang siya. Ay. Oh, ready na ba ang tanan? Hello, ate. Shana! Ate, mingaw na ko ni Mami Giselle. Ayaw ka bala ka. Muduaw ta niya. Hindi na ko mauli sa amo. Dili na. Joseph, unsa ko nang ipanulti nimo? Dorina, wala ko musulti nimo. Apan, nagpa-DNA paternity test mi ni Shana. Unsa? Og niabot na ang resulta. Unsa resulta? Ako ang amahan ni Baby Shana, Dorina. Unsa? Hala. Daan pa gyud lagi ko. Wag gyud ko masayop. Ikaw ang amahan ni Baby Shana. Hala, uy. Nanglingling, Dok? tak-uma lang imong babaha sa tanan nimong mahibawan. Oo, Dok. O kinahanglan ikapakita ko ang resulta sa DNA test sa nakasagop ni Shana, Dorina. Ako na yung makikita niya. Ha? Usa? Ikaw lang makikita sa nakasagop ni Shana? Oh, ako lang. Ngano ikaw man lang? Ako ang amahan, Dorina. Angay lang nga ako ang magbawi sa akong anak gikan sa nakasagop niya. Tuhoy ko. Mas ihatag niya nimo si Shana kung ako lang ang makigsulti niya. Hulgaon mo ba siya? Dili. Salig lang ako, Joseph. Mas makaayo sa bata nga makikita sa nakasagop niya, una nato siya kuhaon. Oh, Dorina. Baby Shana! Mami! Mami! Kumusta naman ka? Ganun ni mo siya ibalik na ako, ha, Dorina? Tungod kay dili nimo siya anak. Angay lang nga imo siyang ihatag sa tinuod niyang amahan, Giselle. Unsay? Niya ang resulta sa DNA test sa bata ug sa iyang amahan. Wa kay daganan kung mamugos ka sa pagkuha sa bata, Giselle. Gusto ba ko ni mong patyo sa kaguol, ha? Ayaw ka wala ka. Makaduwa ko ni Shana sa bag-o niyang bay uban siyang amahan. Pero, mag-agad ka na ako. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon, Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 21 sa Limbo, no? So magkatang na muna sa katapusang sumpay, no? Okay, naginapos na gano'n eh. Pero wala man gisulti sa ano. Murag dili biglaan ba, no? Wala na gisulti nga naghinapos na. Pero naghinapos na ni. Ang last part, 22 na to, no? Katapusang sumpay, mga ka-listeners. No? Muna nga mahuman na kita ni, no? Diyan, kini managlahing dalan mo niya akong ipuli kay action drama po. Nalagi pipila ka kulang mga ka-listeners sa maong drama, pero panikamutan na po nga maabot tas katapusan, no? Sa managlahing dalan, no? Kay
nindot ni kay action. Katong asiagaton po makalingaw po ito mga kalisteners. No? Balikon sa ako itong ubang comment kalisteners. No? Kay nang kalma nag cellphone. Answer to manabasa naman to si R2M Trejan Mela. Salamat kayo sa pagpaminaw na. Si Angelica Birami, bago na sad ni Lods. Wow, salamat. Lods, ang limbo, asa naman ang sumpa. Ayaw kalimot ato, kanunay nagpaabot o nagpaminaw. Salamat. Emoji nga nagkatawa. Ay, paningot. Muna din no, part 21, no? Magatan mo sa last part, no? Ka-final, ang pinali, nag-iinyuhang at nga, no? Sa limbo. Nya, asarang langas na po. Si Puan Prince, balikon sa nako, salamat ni Angelica Birami no, sa papaminaw no, papaabot sa limbo no, ani nga drama. Si Puan Prince, good morning, thank you sa bagong drama dyan. Wasa pa yan, Puan Prince. No? Yan, si Clotilde Landas, good morning, idol. Bagong upload, makakinday ako, God bless you with look heart. No? Salamat kay Clotilde Landas. No? Yan, si Chirpar, no? Hello, John, still supporting you with heart. Salamat kay Chirpar. No? Always piniga support si Chirpar. No? Always nagpaminaw sa mga drama. Salamat kayo, Chirpar. No? Yan. Naglangas yun. Pastilan mo taas yun itong vlog ani kalakiha. Bis panikamutan ako nga mamubo ani itong vlog mo taas na nun kay ang cellphone mag-gara-gara mga listeners. No? Si Amorlina Alcala. Salamat Sir Jan. Wasa pa yan Amorlina Alcala. Carmila Binaraw. Thank you kayo Lods. God bless. Itulo ka heart. Salamat kay Carmila Binaraw. Mirian Rostria. Ay, nanapod bago nga drama with do kay emoji nga nag-heart ang mata. No? Salamat kayo. Mirian Rostria no? Sa imong kanunay pagpaminaw. Si Grace Balasabas. Awiw, di ana sad bag-o. Wala pa gid ko kapaminaw ani. With emoji nga nagpahiyom nga namula. No? Salamat kayo Ma'am Grace Balasabas. Baka emoji nagpahiyom nga namula gid. Salamat kayo. Sa kanunay pagpaminaw Ma'am Grace Balasabas. O si Lini Omega, okay ra basta masabtan, bright bitaw na sila, advance mag-isip gani, kana pakahang missing lang uban part, with emoji pa kabok nga nag-missing gid. Mao gid sakto pero si Lini Omega gid. Masabtan bitaw po no, kay nam kay episode 1 no, sa nalay mga nalaktaw no na mga episode kay tungod sa kulang sa tong kopya na kalisteners no. Sige lang. Kamutan lagi na ako nga ma-upload na to na ibig kulangan ang mga ubang nga episode pero mahuman gyud ta. Ug gani akong ipaniguro nga mahuman gyud ta no butas katapos ang sumpay. Kay bago ko mo-upload og mga drama, pangitaon gyud ako nga nay naadyo episode 1 hangtod napoy katapusan bahala na lang ng mga tunga-tunga og mga wagtang. At least masabtan ninyo ang istorya no. Mura mabitin lang tatong kay nay mga action drama nga part na mawagtang no. Diarang tadapita mabitin pero sige lang. Masabtan naman gyapon ninyo mga kalisteners no. Nya si asero to. Naglangas na gyud agoy. Andara salamat kay Lini Omega. No? Jocelyn Amistoso next please. Pasensya gyud ani hapida kay upang mamag salida no. Nahuman pa, hagbay ra po din nahuman atong drama na. Maura gina akong giagad mga kalisteners no, ang kanang salida nga mahuman. Kaya giyangyo man ta sa writer, so wa pa mo hangya, hagbay ra gina nahuman kalisteners. Nya, pasensya kayo no, sa mga nag-atang sa Happy Ducky Duck no. Ay mo kablaka kay, ganito asan pohon. Mga mahuman lang gina, gihimo nila nga salida no. Ugoy gini cellphone na gid. Galangan-langan yun yung cellphone na agad. Asar to. Nawagtang yun. Ay, Banso, boss dyan. Lugay drama, boss na inindot drama. Tukhang. Kay true story. Search, boss na tukhang drama. Mau ba? Nada eh. Iswaya na ito na ipangita. Salamat, Banso, no? Nga si Jobin Sumipo Jr. Salamat aning drama logs ako ning sugdan hangtod sa katapusan pa. Nice. Sami.
NCR Kugapuyo, Lods Taguig City. God bless, Lord. Salamat kay Joben Sumipo Jr. no, diya sa Taguig City. No? Salamat sa pagpaminaw. Si Jean Love Amat, salamat sa bagong drama, Sir John. Continue lang ko paminaw ani sa Pilipinas. God bless all. With tulo ka heart. Salamat kay Jean Love Amat no? Sa kanang pagpaminaw. Og si Florita Cabo Verde, thank you Sir for new RMN drama uploading. Shout out sa mga propagators sa Palapanday Foods Corporation. No? Salamat Florita Cabo Verde. No? Og shout out sa mga propagators sa Lapanday Foods Corporation. Salamat sa inyong pagpaminaw. Si Lingil Habman, hello Sir Idol. Thank you sa bagong drama with dua ka sign of prayer og tulo ka heart. Salamat Lingil Habman. No? Si Chiri Montino, Chiril Montino, hi Idol. Nagtandog na sa asa na to. Kita yun. Cyril Montino. Hi Idol, musta makinig ako habang nananahi. Hehehe. Salamat kay Cyril Montino. No? Lingaw yung paminaw samtang nanahi. No? Nindot na yung talento manahi ba? Unya si Badiday. Nice gihapon nga drama action gihapon. Ang Limbo Lods, aha naman ang sumpay with dua ka sign of prayer. No? Mauna niya ang part 21. No? Ang inyong atlan, ang final na ng part 22. Salamat kay Badiday no? Sa pagpaabot. Yes. Okay, naglangas yun. Nagkwanta lang dito ani mga kalasanas. No? Pasensya mo kay ang cellphone ako nakaraan. Magamit pa mangyapon siya o basa-basa ng comment pero langasan lang yun siya kalasanas. Sige lang. Importante nga kuan ato lang dili ang gwantahon no kay pohon kaluyan makapalit og lain nga kuan ang grasyahan pohon kay gini lang gid ang gwanta sa taron. Kalasanas. Kamot ang ko maka-upload og drama para maka palit pohon mga meron ta no kaluyan. Kamot na jud ko maka-edit ani. Cyril Montino, hi Idol, musta? Makinig ako habang nanahi. Salamat kay Cyril Montino, no? Si Bariday na siya pong drama. Nahuman naman nagbasa din eh. Ampay mo diha sa Pinas kay kuso kayong bagyo. Inuog yun na Bariday, no? Mga niyaging adlaw, murag sa simana sa itong hangin-hangin, muulan kinakusugan. Gikan mi sa gikan ko sa bukid ba na bangga. Pagpauli na namo itong paghapon, yabot yung kusuking ulan ug hangin. Antun nga ning padayon balag nga basa namin padayon yung biyahe ba antun nga niabot mi diri balik sa muang lugar no. Nagabihan mi grabe yung kusugas uwan. Hangin ja ang ubang poste kay way gasiga nga suga. Kaya pag ito yung among nasundan yung nabuthan og ligid. Duha sila ka buok no gasakay pod. Grabe kitong kubaan tong among biyahe kay kusog kay hangin. Ja kusog kayong ulan dagko kay tagat ba niya gadugdog kilat bitaw kalisnas grabe gid ay gani kay naka safe ra mo ang pagpauli no kaya sa Ginoo mga kalisnas og salamat sa inyo mga kanunay pag-ampo no og galangas Japon si Randy Castro bus part 2 managlahing dalan sige ato ni panikamutan no basin di lang ko sa albay kay basi umunta ka sure no kasi mapuhon or loneliness no kay napay siya agaton atong trabaho no may kamot ang gid mga listeners nga maka-upload pag mga lugang drama para ninyo mga listeners no pag mo to mga listeners thank you so much for watching kay katugo na hanga kong bata pero basing makaya pa na ko mag-edit ko sa drama no mo to mga listeners thank you so much for watching amping mo kanunay God bless sa tanan ug advance Merry Christmas.